The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. The Bible says, "For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish, but have eternal life." For God did not send his Son into the world to condemn the world, but that the world through him might be saved. He who believes in him is not condemned, but he who does not believe is condemned already, because he has not believed in the name of the only begotten Son of God. But as many as received him, he gave the right to become the children of God to those who believe in his name. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. We have been saved by grace through faith, that not of yourselves, it's a gift of God, not of works, lest anyone should boast. He who hears my word and believes in him who sent me has everlasting life, and shall not come into judgment, but has passed from death to life. 2 Corinthians 8:9. For ye know the grace of our Lord Jesus Christ, that though he was rich, yet for your sakes he became poor, that ye through his poverty might be rich. Before we start our Bible study, nining adlaw gikinahanglan as usual ang atong pagsugid sa atong mga sala nga tustubangan sa Dios nga amahan. Kay kung dili nato kini isugid, kini mahimo lamang babag sa atong pagabuhatong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa, let us use now the principle of 1 John 1:9 na nagaingon siya in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Alang kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus, o ikaw maluwas. That's the only way of salvation that God has provided mankind. Busa sa hilo, magandam tas tong kaugalingon. Let us pray. Amahan namong langit no, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga higayon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Salamat sa imong pagdala kanamo ning dapita sa makausapa aron kami padayon ngayon sa pagtuman sa among katungdanan. Sumala sa imong kamubuton. Salamat nining grasya, among kining giangkon nga grasya. Kining tanan gumikan lamang sa imong gugma, kaluoy, imong kortesiya o sa imong grasya nga buhi pa kami nining among lawas, di mailhan nga nagapadayon pa sa paglihok ang imong plano nga ni sa among kinabuhi. Uban ni kami karon og pasabta, patinawi pa kaming dugang sa imong kamaturan, pinagis pagtudlo kanamos bala ang Espiritu Santo, nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Salamat nining tanan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may ngadlaw sa tanan natong mga subscribers, atong mga suki na o atong mga kaigsuunan diha ni Kristo, fellow believers. Karong adlaw doon natay nindot, of course, ang tanang mga doktrina sa pulong sa Dios nindot man.
pananiya kitay pagaduputan karon nga pagtuon nga which I believe you feel interested. Ang title nining atong paghisgutan karon mao ang bahin sa langit. Okay? The doctrine of heaven. Tingali, pag interesado ka bahin ini, kay mao naman niya ang atong puluyan na nahangtod sa kahangturan. Kung ikaw magtutuo, okay. Di ta maglangan, ako kang pangutanon. What is heaven? Or what heaven means? Well, ato kining gi-google, kining bahin ining langit. Okay, paminaw. Sa in English, nag-iingon kini. Akong i-quote kini sa Google nga atong nakuha. The spiritual heaven where God and His loyal angelic sons live is astronomically well beyond the clouds. Now, dunay tutulo ka literal places nga gitawag og langit diha sa Biblia. Ang nag-una niini, the sky, where clouds are. Diha sa kalangitan. Ikaduha, ang cosmos or space. Sabi ni saya, kawanangan. Ug ang ikatulo, the spirit realm nga gitawag og langit where God lives. Naa diha ang Dios. Diha sa 2 Korinto 12:2. Now, spiritually speaking, heaven is a prepared place for prepared people. Mga luwas nga mga katawan. Nga diin anaa nagapuyo ang Dios eternally. Okay? Now, first of all, ang Biblia, which is the inerrant Word of God, dili masayop, nagahulagway sa langit nga mao ang puloy-anan sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo, and which is otherwise called home sweet home or glory land. Ang langit gigarantiya kini ngadto sa matag magtutuo. It's guaranteed to every believer. Na nas 1 Pedro 1:4 ngadto sa 5. Therefore, ang matag magtutuo should better become more acquainted. Kinahanglan siyang masuhito with their future home nga mao ang langit. Mao ni atong tunan. Now, wa ka ba matinga what heaven will really be like? Kung balikon, nga ang Biblia nagahisgot bahin sa langit for 559 times. Og nagasangkap kini sa maingon ta nga precise, definite, detailed information bahin ini. Ako kanang giingnan nga ang langit mao ang home sweet home sa tanang mga magtutuo. So kung ikaw magtutuo ni Ginoong Kristo, niini gayon ang nagpaminaw kaniini, mao kini ang imong puloy-anan hangtod na sa wala na katapusan. Your home sweet home. Now, so, someone has said that heaven is a prepared place for prepared people. That is true. It is every believer's next home. Sunod na niya kana nga puloy-anan, and he should expect to be there relatively sooner or later. Depende kini, nag-agad lamang kini sa hingpit nga takna o panahon. God's perfect timetable. Hinumdumi katong doktrina nga ito sigutan nga. God's timing is perfect. Perfect timetable. Si Pablo,
nga nagaingon siya, caught up to the third heaven, ikatulong langit. Ngadto ba sa paraiso, nakadungog siya og mga digyud, mga tukib nga mga butang, things that man is not permitted to tell. Nanas primero ikaduhang nga Korinto, kapitulo 12, 2 ngadto 4. Now, sa usa ka libro ni J. Oswald Sanders, Heaven Better by Far, mao kanang title nining iyang libro. Iyang gihulagway ang langit base sa kanang paghulagway sa Biblia nga mao kini ang the highest and holiest and most joyous experiences of earth. Nga kini will be far exceeded, okay? Ang mga highest and holiest, most joyous experiences din ni kalibutan will be far exceeded by the realities sa langit. Ang langit is so much better than the best experiences of earth. Unsay atong masinati dining kalibutan, unsay kinanindutan, kinalabwan, way makalabaw. Kini wa ra sa giingon nato nga mga Bisaya, wa ra sa kamayigking, di na ikita kining maong mga highest and holiest, most joyous experiences sa kalibutan. Di na ikita. They will be far exceeded by the reality sa langit. So mao na nga, ako kanginan nga ang langit is so much better than the best experiences of earth. Ug ang usa, maka-summarize only a few of its benefits and blessings. Okay, atong sugdan. Mao ni ang mga benefits o mga blessings. Ang nag-una gyud ini nga kita mo pahimos na sa kinabuhing walay katapusan didto gyud sa atubangan presensya sa triune God, God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Okay? We will enjoy eternal life. Sunod, all that diminishes the quality of life on earth will be banished from heaven. Mawagtang. Unsa pa? The heights of joy. Nga atong nasinati nining kalibutan will be eclipsed in heaven. Di na gyud kita. Unsa pa? We will see no more in heaven. Wana ng mga sala. They are a thing of the past. Wana. We will never sin anymore in heaven because wala naman tayo kinaiyang magsasala dito. Okay? Ato namang lawas nga binanhaw. Resurrected body. No more subjects to temptation. Wala. Di nakatintalon, wala nagyoy tentasyon, gikan sa kalibutan, sa unod, o sa yawa. Wala na. No more subjects to those temptations. Unsa pa? Ang imong kaalam will no longer be limited. Labihan na gyud nimo sa pagkalantip. Knowledge will no longer be limited. Unsa pa? Limitation sa atong lawas will hamper us no more. Wala. Ang tanan that would enrich our lives will be available na kanunay. Sa kayuhan sa atong kalawasan. Unsa pa? Anaay dakong reunion panaghiusa sa atong mga hinigugma nga mga magtotoo ug ang kanang pagkapurma sa bag-o na gyud nga relasyon ug kini magahimos langit an extremely wonderful place of fellowship. Unsa pa? Ang kanang music, ang music dito sa langit will far surpass earth's finest achievements in that realm. Unsa pa?
na ay hingpit gyud nga pagkatagbaw for every holy and wholesome longing and aspiration. Unsa pa? Dunay daghan nga mga mansyon dito sa langit. John 14:2-4. Ang mga kadalanan dito hingpit gyud nga kanang bulawan. Streets of pure gold. Revelation 21:21. Unsa pa? Ang Dios nagandam niining way kinutubang kalipay for those who love Him. Unending happiness. 1 Corinthians 2:9. Unsa pa? Ang 12 ka mga gangaan nga mga perlas. 12 gates of pearl. Revelation 21:21. Ang tanaman sa kinabuhi, the tree of life, uban sa iyang mga bunga o mga dahon nga kini makaayo, healing leaves. Revelation 22:2. Unsa pa? Anaay puro nga kanang river of water of life, clear as crystal, proceeding out of the throne of God and the Lamb. Nagagikan kini, nagadahili kini gikan sa trono sa Dios o sa karnero. Revelation 22:1. Unsa pa? Kini usa ka syudad that had no need of the sun. Manginahanglan og silaw sa adlaw, neither of the moon to shine in it. Kay ang glory of God, ang iyang kahimayaan, mao'y magalamdag nini, magasilaw niini. And the Lamb is the light thereof, ang karniro nga si Kristo. Revelation 21:23. Unsa pa? Wala na'y gabi dito sa langit. Wala. No more night. Kay nga naman, it's all bright forever and ever. Labihan sa kalamdag, kahanay, kanang kasanag. Kalamdag dito. O kining kasanag niini. Forever and ever. Revelation 22:5. Dito sa langit, atong makita siya, ang atong Ginoo, ang iyang naong. Revelation 22:4. Dito sa langit, we shall be like Him. Pariha kita kaniya. 1 John 3:2. Unsa pa? We will never know darkness there. Wala na'y kangit-ngit, kangiob, wala na. Never. 1 John 1:5. Unsa pa? We will enjoy eternal rest and peace. Nanay dayo na gyud nga pagpahuway og kalinaw. Job 3:17, Hebrews 4:9, Revelation 14:13. Unsa pa? We will enjoy eternal health. Dayo na gyud ng pagkamayong panglawas. Revelation 22:2. Wala na mga rheuma, wala na mga high blood, wala na mga doktor mo tambal kanimo, wala na. We will enjoy eternal health. We will enjoy eternal wealth. Ang atong pagkaadunahan. 2 Corinthians 8:9, James 2:5. Na. We will enjoy eternal life. Na. Dayo ng kinabuhi. Wala na'y kinutuban. 1 Corinthians 15:26 and 55, naapon na sa John 3:16. Didto sa langit, wa na'y sakit, no more pain, wa na'y kaguol, pagbangutan, wala na. Wala na'y luha, wala na'y pag-antos, wala na'y kinabuhi, tungod kay ang karaang mga butang nangagi na. Because the old things are passed away. Revelation 21:4. Busa dito sa langit,
Wa na'y mga hospital, wa na'y mga doktor, wa na'y mga nurses, wa na'y mga farmasya, wa na'y mga clinics, no more medicines to take. Just imagine, kita karon nga mga edad-edaran na, ano na'y mangyutang tumarong mga medisina, dinto na. No more medicines to take. Besides, you will always be young. Labihan. Ikaw, di wa na'y katiguang dito. Puros na kita mga batanon with a perfect body. Hingpit nga lawas. Kanunay natang kanang ambungan, kanunay natang kanang matahom. We will always be handsome and beautiful. No more distinction of sex and age. Wala na bae o laki, wala na. Everything is just perfect. Hingpit. You will have a perfect body. Hingpit nga lawas. The same as that of our Lord. Resurrection body. Ang buti pa sabot. Binanhaw na nga lawas. In short, heaven is better by far. Gusto? Now, nangutana ko nimo, ikaw nga dili magtotoo, makaako ka ba nga to miss all this? O missing all those is forever. Hangtod. If you miss it forever. Mao nga si Apostol Pablo nagaingon dis Filipos 1:21, for to me to live is Christ, and to die is gain. To die in this particular verse is profit, ganansya, because someday we will come face to face with the Lord. Dias 1 Corinto 2:29 ang pulong sa Diyos nagaingon, why mata nakakita, why dalunggan ang nakadungog, why kanang pangisip has conceived what God has prepared for those who love Him. 1 Corinthians 2:29. In heaven, there will be no more death. Revelation 21:4. There will be no more mourning and crying. Verse 4. No more pain. Ito nga itong gihisgutan, di padugay. No more hunger or thirst. No more tears. No night, no sun or moon, no shut gates. Bukas ang tanan. Life in heaven is absolutely perfect. So, sa may mong bation, with all these things that are absolutely real in heaven, na kay hingpit nga lawas. Perfect. No more concern about health. Dito sa langit, wala na. O ikaw magapuyo na sa hingpit nga kahimtangan, perfect environment. May balik na kadtong panahon nila ni Adan o ni iba. Perfect. There is perfect peace, perfect happiness. Salmo 16:11. Unsa gisulti diha? In your presence is the fullness of happiness. Unsa pa? There is perfect life, eternal life with God. Now, no more age difference. Ageless na ta dito na tayo edad. Okay? You will always be young. Ato maningisgutan ganiya. Kanunay na kang batanon. Wa na'y mga eskwelahan, wa na'y mga simbahan, wa na'y relihiyon, wa na'y sala ug dautan, no more sin and evil, wa na'y kanaiyang makasasala, wa na ganitay mga sakyanan. No more cars, no more planes, etc. You can travel faster than the speed of light. Just imagine that. No more shopping centers or malls. No need of anything because provision there is perfect. Hingpit ang gitagana o giandam o sangkap sa Dios kanato. Pangutana. Napa ba kay pagbati dito sa langit? Do you still have feelings? Unsa ito bag? Of course.
Yes, of course, but your feelings will only be pleasant and positive. You will not have any negative or evil feelings there. No more. Not anymore. So therefore, heaven is by far better than any place you or I have ever been or even imagined. Even to describe it is humanly impossible. Basta, sanglit ang langit, hingpit man nga dapit, a perfect place. Dili ka na magulanon dito, wala na. Wala ni kaguol or lonely there, wala. Will you enjoy heaven? Of course. While you enjoy heaven, never will you get bored there. Di na, wala nang mga pagka-bored. Daghan man ka na ito, usahay, murag pulanta. No, there's no more you will not get bored there anymore. Instead, you will always be perfectly happy. Dito sa langit, you can never be ugly. Dili, wala ng mga laksot-laksot o mga dili mahayog naong unsa, no. You can never be ugly or stupid or dumb, clumsy or embarrassed, manggiwawon, mahadlok, or lonely. No more. All those things are gone. There is so much more nga kung itugan unta pa, isulti pa unta, gikan sa pulong sa Dios kini nga itong isgutan. There's so much more that I cannot begin to tell you. Aniya pa di ay, ni usa ka butang I forgot. You cannot pay for anything. Wala kay bayad-bayad dito. Why? Wala na. You cannot pay for anything because someone has already paid for everything. It's all free. Kadungog ka. Libre tanan. Si Ginoong Jesucristo may bayad na dito sa cross. And you must believe that. Tuuhi gina. Because if you don't believe He did, then you cannot get into heaven, my friend. Sorry to tell you. Dili ka makadto. If you think you can pay your own way, you are wrong. You cannot. Wala. Gibayaran na tanan ni Ginoong Jesucristo ang atong utang sa mga dagkong sala. Wala na. Gipakamatyan to niya dito sa krus. Ang imo, igo lang kang mudawat mo tuo kaniya. Imong dawaton, tuuhan katong iyang gibuhat dito sa krus. Nga iyang pagbayad sa atong dagkong utang sa sala. O ikaw maluwas. Maura. I believe Jesus Christ died for my sins and for your sins too. So, paingon ako sa langit. I'm going to heaven. O buot ko nga ikaw usab makaadto. I'd like you to go with me. But I cannot make you. Dili ka na ako mapugos. If you want to go, all you have to do is, unsa? Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Tuuhi lang. Nga si Ginoong Jesucristo, mibayad sa tanan na itong mga sala. Namatay siya dito sa cross. Kanato. Alang kanato. You don't have to say it to me. You don't even have to say it loud. Just think in your mind. I believe in Jesus Christ. Mituo ako kaniya. That's it. Ang imong kaluwasan is settled instantly. By just believing in Jesus Christ as your personal Lord and Savior, automatically, you are on your way to heaven. Sabtagina. Believing in the fact nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa cross, kana kasaysayan. Apan kung ikaw mutuo in the fact nga si Ginoong Jesucristo namatay dito sa krus, alang kanimo nga ikaw maluwas, mo na salvation. Akong balikon. I think it's clearer in English if I say this. Believing in the fact that Christ died at the cross, that's history.
But believing in the fact that Christ died at the cross for you, that is salvation. Did you understand that? Now, ni ang mga resulta sa diha nga ang usa ka tawo human siya makadungog, makabati sa maayong balita sa kaluwasan sa pagtuo lamang kang Ginoong Kristo lamang o kini siya mugamit sa iyang kabubuton mong maingon siya mutuo ko kang Ginoong Kristo nga akong manluluwas. Mao kining may tabo kaniya. God the Father picks him up as if siya unsa puniton sa Dios Espiritu Santo o ibutang siya ngadto sa pagkadugtong paghiusa kang Ginoong Kristo hangtod sa kangtunan. God the Holy Spirit puts him in union with Christ forever through the baptism of the Holy Spirit. Pinagi sa pagbautismo kanimo sa Espiritu Santo. That is what the Bible in John 3 describes as being born again. Mao ka na ang pagka-tao pag-usap. Pangutana. Kaya kung pangutana nimo, how does one become a member of his family? Humanly speaking. Tubag? Di ba by birth? So, in the same token, how does a person become a member of God's family, spiritually speaking? Also by birth, isn't it? Kita nimo? At that instant of spiritual birth, sa iyang espirituanong pagkatao pag-usap, kanang maong tao, who now is a child of God, anak na siya sa Diyos, pinagi siyang pagtuo lamang kang Kristo lamang. As Galatians 3:26 says, he becomes a brephos, Grigong pulong, an infant believer. Og tungod ka he is still an infant member of God's family, unsa may iyang gikinahanglan to be able to grow up. Diba? Gatas, milk, the basic doctrine of God's Word. 1 Peter 2:2 says, like newborn babes, crave pure spiritual milk, so that by it you may grow up in your salvation. To grow and grow up spiritually, take in God's Word, Bible doctrine, sa adlaw-adlaw nga paagi. Regular basis. Consistent and persistent. 2 Peter 3:18, but grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Unsa pa ang may tabo niya ng tawhana nga midawat, mituo kang Ginoong Kristo? The Holy Spirit indwells the body of the new child of God. Mupuyo ng Espiritu Santo diya sa iyang lawas. Know you not that your body is the temple of the Holy Spirit? Okay, kinidungan, simultaneous with the union with Christ. Unsa pa? Ang iyangan gisuwat na dito sa Lamb's Book of Eternal Life, never to be blotted out. Revelation 21:27, Revelation 3:5, Philippians 4:3. And besides, he is now imputed eternal life, John 3:16, John 3:36. Ato kining ipadayon ugma. Kini mga punto bahin ini sa imong pagkaluwas. Kung ikaw karon nga nagpaminaw niini dili paluwas, dili pa magtutuo ni Ginoong Kristo, then susiha ang imong kaugalingon. Kung tinuod ka bagyo nga anak na sa Dios, ay kung dili pa wala kay paglaom nga makaadto nining langit nga atong gipangisgutan. Langit na gyud ang atong tumong ingon nga magtutuo kang Ginoong Hesukristo nga atong manluluwas. Magamputa. Ato karong iduko ang atong mga atong piyungon ang atong mga mata samtang atong ipahinungod kining pipila ka mga gutlo nga nahibilin.
nining atong hisgot bahin sa doktrina sa langit. Ipahinungod ta kining mga nining higayuna ngadto sa atong mga higala kinsa wa pa si Ginoong Kristo sa ilang kinabuhi. Kini sila way paglaom, wala pa diha kanila ang kinabuhing dayon. Kini ang higayon karon nga iya kanang tutukan og maayo, iyang sabton. Si Ginoong Kristo nagasulti og ako mao ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay makaadto sa Amahan kun dili pinaagi kanako. Juan 14:6. Kini nagpasabot nga mahimo si Kristong usa ka bakakon o siya mao siya ang manluluwas. Siya ra gyud mao ang manluluwas. Unsay buti pasabot? Kini nagpasabot nga si Ginoong Kristo mian ni dinis kalibutan. Nagpakatao ug sa samang higayon siya Dios. Way pagkakunhod sa iyang pagka-Dios. Matuod usab siya nga tao sa usa ka persona, in one person. Mianhi siya sa usa lamang katuyo ug kadto mao ang iyang pagpakamatay. Pagpakamatay alang kanimo higala. Aron ikaw maluwas. Ang imong buhaton, ang gipangayo sa Dios kanimo mao lamang ang pagtuo lamang kang Kristo lamang ug ikaw maluwas. Usa ning higayuna, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Magampo ta. Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining imong pagpatin-aw kanamo sa mga paagi unsaon namo pagkaluwas. Salamat o Dios kang Ginoong Kristo nga mao'y mibayad sa among mga sala. Nagpakamatay siya alang sa among kaluwasan. Mituo kami kaniya nga among manluluwas. Salamat nga imo na kaming gihimo nga imong mga anak. Pinagi lamang sa among pagsunod, pagtuman sa imong kabubuton. Dada kami pagbalik uma dinhi, aron kami makapadayon sa pagtuon sa dugang pa nga mga kamatuoran. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Thank you, Lord.